Welcome ug happy weekend sa tanan nato nga mga tig-subaybay sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lipay kami magkikauban usab kaninyo niining simanaha mga higala ug mga kaigsunan sa lahi na sab nga topiko nga atong pagatukion. Nagpasalamat kami sa makanunayon ninyo nga pagsuporta ug pagsunod sa atong programa ilabi na gyud sa milabay nga mga episodes. Ug nalipay usab kami ug nagmasaligon ug malipayon tungod kay nga diskusyon ni atong nilabay nga semana. Karon nga semana mga kaigsunan, atong pagatukion kining lahi na usab nga suhito mahitungod sa mga talamdan sa mga Kristohanon niining naghinapos nga panahon. Gani karon nga episode mga kaigsunan, ato gyud nga pagatan-awon ang unod sa duha ka kapitulo nga gisulat ni Matthew mga kaigsunan, chapter 24 and 25. Ato pagatukion niining semana mga kaigsunan ang suhito nga naghisgot mahitungod sa kasinatian ni Ginoong Hesus ug sa iyang mga tinun-an nga didto sila sa bukid sa Olibo. Diin si Ginoong Hesus gipangutana sa iyahang mga disciples kung unsa ang mga tilimad-on sa iyahang pagbalik mga kaigsuonan. And we will discover and look at chapter 24 ug sa mosunod nga kapitulo niining atong pagtuon karon nga quarter. Mapasalamaton kita nga kuyog nato karon ang ato ang suod kay nga mga higala din sa South Philippine Union Conference ang atong batid nga mga pangulo sa Seventh Adventist Church. Usa niini sa akong wala mga kaigsuonan ang ato ang Stewardship and Trust Services Director si Pastor Rudy Jimenez. Daghang kayong salamat Pastor nga nakikauban ka sa ato ang pagtuon karon. Ug sa gihapon dinhi sa akong tuo nga bahin ang ato ang Executive Secretary sa South Philippine Union Conference si Pastor Danny Palomares. O mapasalamaton kita mga kaigsuonan nga karong adlaw samtang kamo makigkauban sa atong pagtuon karon may higayon kita nga atong pangayon ang pakiguban sa Espiritu sa Dios pinaagi sa iyang kaalam nga magpakiguban kanato karon ug hato kining pangayon pinaagi sa usa ka pagampo. Hangyoon nato si Pastor Palomares sa pagdumala niini. Atong himo ng pagampo mga kaigsuonan nga langit among itugyan balik kanimo ang among mga kaugalingon tungod kay kami nang inahanglan nga ikaw makiguban kanamo kini nga diskusyon ug kaalam paghatag ug dugang pagsabot alang usab sa mga naminaw hinaot pa nga kining mga oras nga among igahining ini mahimong mabulukon ug mahimong makahatag kami kanimo sa himaya ug dungog among itugyan ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Daghang kay salamat Pastor Dan sa imong pagdumala sa pagampo. Sa dili pa nato adtuon ang ato ang pagtuki sa atong lesson karon nga week mga igsoon. Ato sang tagaan og pagtagad ang atong pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan sa nagkalaing-laing dapit dinhi Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Atong ihatag ang time ni Pastor Jimenez sa pagpanimbaya. Mayong adlaw sa tanan ato nga mga kapaglaom. Kamo nga nagasubaybay sa atong episode takna sa pagtuon gikan sa Zamboanga Peninsula Mission ang ato dinha nga mga leaders Pastor Salarda iyang mga kauban nga administrador, mga directors o mga office staff ug tanan nga mga field workers bisan pa ang atong makigsuonan sa nagkalain nga iglesia. Ingon man usab dili gikan sa Western Mindanao Conference ang ato diha nga pangulo Pastor Kedet imong mga kauban nga mga administrador o atong mga directors mga office staff, mga directors, o ang tanan nga mga membro o labi na gyud mga pangulo sa mga iglesiyahan. Gani, sa matag niya sila nagapadala sa ilahang magpagpasalamat kay sila nakahatag gayud o nakasunod nining atong takna sa pagtuon nga nakatabang gyud sa ilahang pag-review o pagpasantop sa atong leksyon sa matag semana. So, salamat gyud kayo sa inyong pagsubaybay nining ato nga tulumanon. Okay, Pastor Dan. Happy Sabbath greetings sa ato ang mga viewers dinhi sa ato ang NCMC diin ana himutang ang ato ang South Philippine Union Conference headquarters nga naglangkob kini sa mga probinsya sa Misamis Oriental, Bukidnon, part of Lanao del Norte and Lanao del Sur. Og amo usab gitimbaya ang ato ang mga kaigsuonan dinha sa Northeastern Mindanao Mission. Diin naglangkob kini sa mga probinsya sa Agusan del Sur, del Norte, og Surigao del Sur og Surigao del Norte. Manghinaot mi nga naamos may panglawas og naamos kalipay. Welcome og happy weekend kaninyong tanan.
Okay, gigreet sab nato ang atong mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa takna sa pagtuon. Pinaagi sa Facebook o sa YouTube o labi na pod sa ato ang mga tigpaminaw mga kaigsunan sa atong Hope Radio sa tibuok Pilipinas. Sayod kami og nagbalipayon nga galanog ang ato ang pagtuon. Matag Biyernes sa gabi o Sabado sa buntag aron matabangan ang atong mga Sabbath School teachers. Kaninyong tanan diha nga nangandam alang sa diskusyon karon nga Sabbath School material sa atong Sabbath School classes. We greet you. Happy weekend mga kaigsunan. Special greetings also goes to the family of Ma'am Sara Sibilo. Bago lang niya siya nakauli din sa Zamboanga City mga kaigsunan ug sa Basilan aron makikuyog balik sa iyahang mga kabataan. But actually, she is as of the moment working in Thailand as a teacher. Gigreet nato ang tanan nilang mga kaubanan nga mga teachers din ha. Labi na gyud sa Singburi Adventist Center sa Thailand. Ang atong mga teachers, we greet you happy weekend and we're happy kanunay kamo nga nagsunod niini atong takna sa pagtuon. Ato sad i-greet si Brother Fred Pasco, ang atong usas mga Sabbath School teachers diha sa Iligan City mga kaigsunan. Kanunay sad siya nga nagsunod niining atong tulumanon. And we also would like to greet Heaven Bound Association. Salamat kay sa inyong mainiton nga pag-amuma samtang may bisita kami diha niadtong niaging Sabat. And we spend it right with our young people ug sa atong mga kaigsunan nga nagmainiton labi na gyud karon sa ilang pagpangandam sa ilang dako kayo nga evangelistic activity empowered, sponsored and powered by our young people in this association. Ato gigreet din ha si Brother Cicinio Oliveros, ang atong president sa HBA ug kaninyong tanan nga mga kaigsunan nga atong gikauban din ha niaging nilabay nga Sabado. So, salamat kaayo sa Ginoo nga gitagaan tag higayon nga atong matimbaya ang atong mga higala o mga kaigsuonan every now and then aron ma-recognize nato ang ilahang pakigkauban o ang ilang pag-appreciate ni ini nga tulumanon. Bueno mga kaigsuonan, adto ta sa ato ang main lesson pero dili nato ni malahos nga tusunahan kung dili nato matagaag pagtagad ang ato ang memory text for the week. Atong ihatag ni Pastor Jimenez ang pagbasa sa atong memory text. Ang ato nga memory text makita sa Matthew 24, versikulo 24 nagaingon, kay mutungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta ug magapakita dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpaisalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Wow, salamat kayo, Pastor Rudy. Kung atong tanawon mga kaigsunan, kining ato ang memory text, murag mao gini ang langkob sa kinatibukan sa atong lesson for the whole week. Kung atong nadbati pag-ayo og natuhog ang mensahe niining bersikuloha, naghisgot kini mahitungod sa mini nga mga Kristo nga mutungha sa katapusang mga panahon. And actually, this is just one of the warnings and declarations given by Jesus samtang iyang gidiskurso mga igsuon ang tanan nga mga tilimadon sa dili pa moabot ang katapusan sa kalibutan. Atong ihatag ni Pastor Dan ang iyang reaksyon mahitungod niini nga verse mga igsuon. Actually kini magud nga linya no kining naa sa bersikulo 24. Mo ni siya ang kung tanaw nimo ang premise sa gihimo ni Ginoong Hesukristo pagpangutana sa iyang mga hitabo sa katapusang panahon, ang first gyud nga linya nga iyang gihatag mao nga adunay mutungha nga mga mini nga Kristo ug mini nga mga propeta. Kung imong tan-awon higala dinha sa mao nga statement, ang gipahayag ni Ginoong Hesukristo tin-aw kaayo nga the only purpose ni ining mga mini nga propeta ug mini nga Kristo mao lang gyud ang pagpahisalaag no. Wala ni sila laing agenda. Wala ni sila kaayuhan nga mahatag no sa mga tao kay although naa sila claim og naa sila ginapanghimo nga temporarily pastor makahatag punig kanang kaayuhan temporarily kay maghimo sila mga wonders kun imong tan-awon ang context ini pwede gani ni nga magpagawa sila mga yawa pwede gani ni nga mag-ayo sila mga sakit pwede nga muhimo ni sila mga milagro by reason nga gusto nila nga ilaron ang mga katawhan unya ang pinakangilngig pagyud ani higa ilaro nila dili lang pipila dili lang si bisan kung dili makailad sila daghan and kana pag yung pinakangilngig pa yun
ilaro nila bisan pa ang mga pinili. Kung imong tanawon kinsa mga pinili mga tao, makahatag ni siya nato og kahayag nga mao ning mga tao nga pinili ang pagkaon, pinili ang sinultihan, pinili ang mga biste, pinili ang mga panghuna-huna. Tungod Yeah, kay that's mao ni right. ang mga tao nga actually personally nakaila kang Kristo og nidawat sa iyahang tanyag sa kaluwasan. Batianan gini siya mga kaigsunan. Yeah, that's right. Kunya nakanindot ani mga igsoon sa giingon pa ni Pastor Dan nga masalaag yun. Naagi dako nga kalagmitan mga kaigsoon. Muna nga ang atong dako nga hagit dinhi karon mao ning magbantay-bantay gyud nga magmatngon ta sa bisan unsa nga mga lingla nga ibato sa kaaway kanato. Ilabi na gyud niining tema sa katapusan nga mga panghitabo niining hapit na pagatak-upon mga kaigsunan ang kasaysayan sa atong kalibutan. Take note, kining atong lesson for the whole quarter is about the end time. Kining pulong nga giingon ni Pastor Dan nga mga pinili bisan pa tong mga laglom na kayog kasinatian diha sa pagpangalagad mga kaigsunan. So magbantay ta. Yes, Ito that. bang punto nga muabot? Ang ako ba nga gipamalandong kanang muabot sa tupa kaming pa. Pero naamanggod karoy atong nakita o ato ang nasaksihan nga nag-isulti gid siya nga siya na mao ang anak sa Dios nga ni anhi usa may kalainan ka ana kaning giingon dinhi nga muabot ning abot na ni siya o kaming pa hangtod sa atong kapanahunan karon. Actually, Pastor, ganahan ko na nga inquiry ba no kay usa sa mga trivia makaison ning tagna no or prophecy. Doon na ni siya gitawag nga kanang immediate fulfillment no. Doon na sa immediate fulfillment. Buti pasabot nga by general rule kada tagna na siya fulfillment doon gitagna. Oh yeah. However, doon na po siya gitawag nga second hand fulfillment. Buti pasabot na natuman na kaniadto matuman sa unahan dili na parehas ang kadako sa iyang fulfillment. Meaning sa immediate fulfillment tingali murag naro lang ang iyang scope pero sa iyang ikaduha nga fulfillment which is tagna dako na kaayo ang iyang ang iyang scope. Buti pasabot kadto siguro nag-claim nga Kristo sa panahon nila medyo lang to di pagyud kaayo gamanan no. O medyo lang ang iyang influensya binaryo lang or sityo lang sa to pamurag barangay election ng mga tirada. Pero pag abot aning wider fulfillment makaisunan which is the second hand fulfillment of every prophecy makita nimo nga very destructive siya. Oh yeah. So that's nahitabo na sa una pastor panahon ni Kristo napoy actually iyang counterpart to biya nga Sa nag-claim pagkakaroon. o usa ka Galilean pero sa pagkakaroon makakita gyud nimo nga ilngig na gyud gayo. Yeah. Parte na gyud ilngiga. Ug dili lang kay usa ipunting niya ng bahina mga kaigsunan. Actually daghan kayo ang gapanghitabo nga mga claims about being Christ karong panahon na. Nadunggan man nato na ay nag-claim kaniadto dito sa dapitan gidumog sa mga tao. Nya karon na ana din popular kayo nga evangelist sa telebisyon mga kaigsunan. Unya na din sa Dinagat Island and many other places. Gani among all wonders mga igsoon, there will also come a time nga gitawag gini siya super antichrist mga kaigsunan. Kay dili lang ordinary nga tao ang mo impersonate niya or moangkon nga siya mao si Kristo kundi bisan ang kaaway mga igsoon. And I will tell you of all the prophecies nga giingon ni Jesus ug sa tanang mga tilimadon kinilang ang mga makasalaag kaayo nga gitugutan sa Ginoo nga himuon ni ining mga mini nga Kristo. Sa ato pa, Yeah. kanida ay nga timaan, kay mo man ni usa sa iyahang gisulti, ilhanan, muabot man gyud ni, unya ang ato ang angayan gyud hinumduman o pangandaman nga kanang global, giingon na ni Pastor Dan ganina, ang nangagi, kato ginagmay pa lang to, pero kaning umaabot nga, tibuok na gyud kalibutan, ang atong pangandaman, kay nagaingon si Daan San Mateo, bisan pa ang mga pinili. Kay man kana, bisan pa ang mga pinili, kundi magbantay, masalaag yun. Niya dili lang pud kay gamay siya pastor no kay kung panalitan gamay lang dili kayo ang Biblia dili kay appealing ba no pag ingon man gud sa tagna nga daghan ang masalaag mangutana ding mga tao nga kung mini pa ang madala well mo gani nga daghan kay mo nagingon sa Biblia para nako makaigsunan no it is not alarming to note kung daghan ang madala sa mga limbong kay ngano man mo nagingon sa Biblia. Gani, moingon ko personally nga nalipay ko nga kanang nag-claim no, kanang mga messianic claim o mga messianic organization karon nga naa nag-exist, daghan silang adherents
kana siya naghatag na og pagpalambo, Yeah. consolation o kana bitaw moingon bitaw nga ang Biblia is indeed genuine kay ngano man daghan man. Pero kung naay mag-claim unya gamay ray madala mga kaigsunan, dili na significant para nako. Kay ang Yeah. Biblia wala mag-ingon nga gamay ray madala. Daghan ang madala, and that includes wise individuals, professionals, rich individual. Muna nga sa pagkakaroon, makita na nato nga iga-exist na gina siya. Oh yeah. Nya gani mga kaigsunan sa pagkakaron ga-escalate pa gyud ang degree nga mahitabo ka ng bahina. Pero ang pinakakuyaw nga atong atangan sa tanan kini na gyud nga antikristo nga empowered by Satan himself. Kana bitaw mo pakita na siya sa katapusang panahon mo ni atong atangan mga igsuon na dili na siya magpakita ang ordinary lang siya nga tao kundi iyang i-impersonate si Jesus. He will look exactly like Jesus. Og walay rason mga igsuon nga gamay ra ang malimbungan. Malimbungan magani ning mga tao karon nga tao pa lang ang nag-angkon nga siya si Kristo. Unsa na lang kahakon si Lucifer na gyud ang mo appear like Jesus himself and when give consolation sa mga tao nga nakasinati og dagkong mga kalisod niining katapusan nga panahon mga kaigsuonan. Even the very elect will be deceived. So magbantay ta. Ang nakaayo, Pastor Hes, Pastor Dan, kay ang Ginoo no, naghatagid siya pasidaan nga kita nga nagakanunay, nagatuon o nagabasa, importante gyud nga dili lang kay igo ra ta mo basa kundi ato gyud himuon og labaw tanan, mangayo gid ta giya sa Ginoo nga ato mapangandaman nga kun pag-abot anang mga panahon na usata nga dili gyud masalaag mo na ingon siya ayaw gyud mo pagpailad o pagpasalaag aning mga butanga. All right. Yeah, that's right. Tinuod gyud na mga kaigsoon nato ng timanan. Now, murag mas maayo tingali Pastor Dan, Pastor Rudy, nga atong sinsilyohon gamay kining mga tilimadon nga gilatin ni Ginoong Hesus. Atong i-check kung nahitabo na ba ni karong panahon na which is obviously happening already. Unya gani bisan sa kanang ilang gipangingon nga gutom, gubat, kamatay, linog, mga tsunami, ang adlaw dili na mohatag og kahayag ang bituon, mga tagak nangahitabo na ni tanan mga kaigsuonan. Just recently last week kung nakabantay mo labi na sa mga taga Northern Mindanao, Huwebes sa gabi last week naglinog dinhi sa Cagayan. I don't know og asa to gikan ang epicenter mga kaigsuonan. Gamay lang kayo mga 8:00 sa gabi. Pero abi ninyo mga igsoon, matud pa sa earthquake nga mga specialist diri sa atong nasod, ang tremors o ang pagtayog sa yuta mga kaigsuonan happens every now and then. Gani matag segundo mga kaigsuonan naay panagtayog o panagsibog sa mga pundasyon sa kalibutan nga kaniadto tagsa ra kay gapanghitabo. Pero karon di na nimo maihap kung kapila. And this is just one. Atong ihatag sa atong mga panelists, mga kaigsuonan, ang paglatid sa uban ng mga significant parts nini. Pastor Dan. Actually, Jesus Christ, no? Naghatag lang siya og gubat, linog, kamatay, Yeah. mga kagubot. Kung imo tan-aw ni siya, dunay gitawag nga mga generic signs, no? Which means nga in every generation mo pakita gyud ni siya. Pero kung imong i-observe ang sa giingon ni Pastor Hesbon dinhi kaganina, panalitan mo adto ta sa particular kining linog. Giihap-ihap kani adto, pipila kalibo ka tuig ang miagi. Kung pila sa linog matag tuig. Ang ilahang tali makaisura naghisgot nga dili kay daghan compared ni ining presente nga mga panahon nga sa iyang giingon halos dili na maihap kay murag sige na gyud ba. Mura bag kung si Jesus Christ pa nga mura bitaw nag-ingon nga naa na ko sa hagdanan ha. Musaka na ko din sa inyuhang panimalay. Naan ako, hapit na ko manuktok, palihog, bangon na mo din panikay-sikay na mo din pangandam na mo din Now, with respect to other signs, no, panalitan mo, ingon nga, gutom, kining sama ni ana nga mga sistema, kagutom sa una, pero kung i-compare nimo sa pagkakaroon, murag ang iyang intensity is greater. And yeah. even ka na bitawng, dili na bitaw nimo ma-account, bisan pa sa imong imagination. Kung ato ning tutukan mga kaigsunan nga mga panghitabo, maghatag nato ni siya og linya nga klaro kaayo nga ang atong Dios kanang ingon ni San Pablo bitaw nga magmata na ta kay He is closer ug ang atong kaluwasan is more close ni adtong bag-o pa ta ni nituo. bago pa So pa nga kung nituo mo ni Kristo like 1960s, 1980s ug niining 1990s, mas duol na gyud siya karon.
compared niya itong bago pa mo nito. Oh. That's right. So Pastor kanang naa Rudy. nga mga ilhanan, mga timaan nagakahitabo na since hangtod sa ato karong nasaksihan. Ug sa akong nakita sa ato nga leksyon, murag naay usa ka punto dinha nga kung tingali kun kani mahitabo na gyud nga maproklamar na gyud ni globally nagaingon ng Ginoo nga mo na gyud ni siya ang katapusan. Kay pagpangandam ni sa katapusan, magisgutag mga gubat, kamatay tanan dito sa langit ug sa yuta, pero kanila gyud giingon sa Ginoo kun ang maayong balita Igawali. wali na sa tibuok kalibutan, wa gid sila ang gisumpay moabot unya ang Ang katapusan. katapusan. Murag mo tali ni ato agyod mo ni ba climax ba nga kun mahitabo na ni tingali niya nagta karon niya pata sa kaning katapusan pero matapos na gyud panahon ani siguro sa Yeah, kumita. speaking nga ng pulong bitaw nga kung malukop na ang kalibutan sa ebanghelyo niya moabot ang katapusan. Actually mga kaigsunan, murag na dinha ang pinakadako nga away karon sa atong gipaabot nga tilimadon. Already taken place. Ngayon kag gubat, nasod versus nasod, amahan, batok, anak, pamilya, batok, pamilya. Nahitabo na ng tanan mga kaigsunan. Napay giingon diya sa Timoteo nga ang tanang mga tao magmahigugmao na sa kahilayan o kalipayan inay sa mga butang Diyos nun. Pero actually kining tanan, hitabo na. The only last frontier mga kaigsunan sa mga tilimadon nga gihatag ni Jesus, kining iwali. And speaking of gospel preaching sa kinatumyan sa kalibutan, kung nakabasa nga news mga kaigsunan, I don't know kung fake news ba siya or unsa, basta kay naka-excite ni sa Christian population mga kaigsunan. Gumikan kay nag-declare daw ang North Korea nga abli sa iya maganghaan alang sa ebanghelyo. And this is one of the biggest signs mga kaigsunan kay ang North Korea mo ni usas pinakagahi. Unya Middle East actually dili na religion ang problema sa Middle East nga ilang babagan mga kaigsunan aron ma-preserve ang ilang kultura kundi sa Middle East ang ilang problema karon ang secularism. So mao na ang nakatanggal sa ilahang conservative nga aspect mga igsoon, and it will come a time that everything will be opened. Unya mo na itong paaboton mga kaigsunan. Hapit na ginapanahon. Actually, kung nato bitaw ibalik ang atong hunahuna, atong panahon bitaw nga ang komunismo bantugan pa kayo. Yeah. Wala pa na open ang Russia, no, wala pa gi-allow ang Pagwali. maayong balita dito. Makita nimo nga murag imposible ang fulfillment ani nga kanang tagna. Pero mga kaigsunan mo ingon ko ninyo, one of the greatest principles that we have in this week's lesson mao nga Jesus Christ himself endorsed prophecy. So iyahang giindusar no ang tagna ni Daniel nga naghatag nato ni og paglaom nga kung gibat-bat niya ang tagna ni Daniel nga mahitabo sa iyang kapanahonan kana naghatag nato og paglaom nga ang sunod-sunod nga mga tagna mahitabo po ni, and that includes the fulfillment of the preaching of the gospel. Yeah. So kini siyang tanan mga kaisunan para nako dili ni sa kay paokyab lang kung dili palig-on sa atong pagtuo nga ang mga panghitabo nga atong natanaw karon ug atong makita sa umalabot kini siguro ug unya ang tumoy niini nga mao ang pagbalik sa Ginoo, which is the climax of all events, mao gyud ang pinakamaayo nga atong ginapaabot. Oh, yeah. Pastor Dan, Pastor Hes, muna ang ako nakita ba sa itong leksyon, ang kanindot pa gayo sa kamatuoran sa Biblia nga gitudlo karon kadili lang naghatag natog warning kundi naghatag pud natog padasig. For example kanang mga giingon sa Ginoo iwali wala na atay programa sa iglesia nga TMI, total member involvement. Ang tuyo ana aron gyud mapadali nato nga ang maayong balita mulukop na kay mao manay last nga tilimadon. So, madali na siya kung ang tanan membro sa iglesia dili na ta magpatumbaya kun dili muapil na gyud ta. Muna ingon pa di ko malimot kanhi ni anhing Pastor Diaz nga di na ta magtapol sa pag-apil sa buhat sa Ginoo kung Amen. gusto ta nga mubalik na siya sa ato karong kapanahonan. Amen. Daghang kay salamat. Murag niabot na ta mga kaigsunan sa pinaka-climax usab sa atong pagtuon ni ining lesson karon ng episode mga kaigsunan. Niabot ta sa atong tunga-tunga. We will have a break. Ayaw mo paghawa din ha. Mubalik dayon ang takna sa pagtuon. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music,
and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabilin din ha. Lipay kami nga padayonon kining atong pagtuon sa musunod ng katunga sa oras nga inyong gigahin alang niining atong review. Atong gibiyaan kaganina kadtong punto nga ang mga tilimadon nga gihatag ni Ginoong Hesus, particularly sa pagwali sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Dili lang siya usa ka timailhan mga kaigsuonan kundi usasab siya ka mandato nga inspirado ang tanan nga mohimo niini. Laliman kabugod niya na mahimo ikaw ug ako nga kabahin sa katapusan sa panahon labi na gyud nga kun ikaw ug ako nakigsalmot sa pagwali niining ebanghelyo ngadto sa kinatumian sa kalibutan. Ang imong bahin posible nahimo ka other talent, singer ka or coordinator ka, tig lamano ka didto sa ganghaan, mag-welcome sa mga tao, or malay, nagkontrol lang ka sa imuhang Facebook nga nagsigi kag padala og mga mensahe to evangelize the whole world mga kaigsunan. These are all but part of the evangelistic activities sa total member involvement mga igsoon. Unya, dinhi sa bahin sa atong pagtuon, which atong pagatukyon unyang dapita dito sa katapusan, bisan unsa ang imong talento, may kalambigitan ni mga kaigsunan sa bahin o plano sa Dios nga samtang nagpaabot na siyang pagbalik. Kining gasa nga iyang gihatag nato atong ibalik ngadto kaniya og maggamit alang sa iyang buluhaton. Pastor Dan. Gani mo ingon ko nga doon ni siya return benefit bitaw pastor sa kanang kung ang usa ka tawo moapil sa buhat sa Ginoo, ang benepisyo nga iyahang maangkon mauni. Sa paghatag niya og pasidaan ngadto sa uban, mapasidaan po ang iyang kaugalingon, no? Yeah. Na kada bitaw magsigi ka og bat-bat sa mga kanang pasidaan. Sa ngadto-ngadto mga kaigsunan ang imong gisulti, mo abot sa imong mabati nimo, mo sulod balik sa imong hunahuna, ug mauna siya ang magpahait sa imuhang mga pagpangandam nga kining deception, no? Balik-balik ka rato kay mao magini siya ang murag usa sa mga keywords ato ang leksyon. Ang deception o ang paglimbong dili na moabot nimo tungod kay ikaw mismo ang nahibalog ug unsay tinuod. Sayon ra man gining pagdetect sa limbong mga kaigsunan, no? Panalitan kining mini nga kwarta. Unsaon nimo pag detect, no? Unsaon nimo pag-ila sa mini nga kwarta? Sayon ra gayo. Ang imong estudyuhan ang tinuod nga kwarta. Yeah. Kung mabalaan na nimo unsay hugis sa tinuod nga kwarta, unsay iyang porma, unsay iyang texture, unsay iyang color, unsay iyang gidak-on, unsay iyang gibag-on, kanang tanan magdala kanimo ngadto sa informasyon nga mauna ang tinuod nga kwarta, and all others mauna siya ang mini nga kwarta. Yeah. Now speaking mahitungod sa atong leksyon mga kaisunan, ang deception nga naa gihatag apil na ni ang mga ilhanan nga naa dinha, ang atong seguridad mga kaisunan mao gyud ang pagbasa sa mga pulong sa Ginoo. Amen. Dili lang kay pagbasa nga ato pong tumanon ang atong gibasa. Sa to pa nga, there is mere knowledge and above of which na apoy gitawag fulfillment sa imuhang nabasa. Kay daghang biya pong mga tao, pastor, nga naggabasa. Nagatuon, hait po ang ilang mga pagtuon mga kaisunan. Gani, baga po kayang ilang mga antipara sa siging binasa. Pero ang pangutana karon na practice ba ang gibasa? Yeah. So dinha mulugdang nga ang pagbasa o ang pagkinabuhi sa gibasa mauni ang atong mga taming o ginagiban batok sa mga limbong. Okay. Mao na Pastor Dan, Pastor Hes nga ingon ang Ginoo, dili lang day igo nga igo ra ta magbasa. Kay sa pedayag 1:3 ang giingon dito, bulahan ang magbasa. Ikaduha maminaw, unya ang ikatulo magatuman. Muna nga magisgutag binasahay, daghang mga tawo nga grabe nahurot nagbasa ang Biblia, pero wala nila sunda unsa ang buot sa Ginoo nga atong himuon para nga malig-on ta og maandam ta nga di gid ta masalaag, di gid ta mailad. Yeah. So, atong timan-an mga kaigsunan nga masalaag pa maganin ning daghang kaig binasahan
unsa na lang kaha ang gamay ra kayo og binasahan mga kaigsunan. And it also follows nga kung ikaw lalumkas kasinatian sa imong pagtuon ug pagkutkot pas mga kamatuoran ug sa bahandi diha sa Biblia mga kaigsunan, usas mga lintunganay nga mahitabo sa kakristohanon, kining iyang pagkamalahotayon bisan pa hangtod sa katapusan. Kung imong tanawon ang lahutay mga igsuon, mag-agad gina og unsa ka kalalom sa imuhang pagkatisok diha sa pundasyon sa gugma sa Ginoo. The deeper you go down, the stronger you become as a Christian mga kaigsunan. Og baoni usas dako-dako nga tsansa nga mabilin og mulahutay kita bisan pa hangtod sa katapusan. Mao gini ginabalik-balik ni ining mga chapters mga kaigsunan kung naay dili malimtan dayon nga sayon kay natong gi-memorize, kining giingon nga ang mulahutay ngadto sa katapusan maoy maluwas. Ha? 4:13. Oh yeah. Sa atong ihatag ang reaksyon sa atong mga panelists ng igsoon. Muna, Pastor Hes, Pastor Dan, nga kanunay ko magpasidaan, bitaw ka na ako ang mga itinerary sa mga nagkalain nga iglesia, nga ang pagpangalagad nato dili ba kini pakusganay. Dili pud pahinayay, kun dili palahutayay. Kay daghan nag-alagad, dugay na pagkadasig, pero wala makalahutay. Daghan pud gay hinay nga wa makaabot sa unahan, mo na importante gyud. Aron pud ta makalahutay, ang gipasidaan dinhi sa Ginoo grounded gyud ta sa kamatuoran, sumala sa pulong sa Ginoo. Sa ato Amen. pa, balik ko sa punto akong giung ganina. Dili gyud igo nga nagsubaybay tagbasa kanunay atong gipamatian apan kun wa nato na sunda matud pa sa Ginoo sama ta sa nagatukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Oh yeah. Wa man niya sunda ang gisulti sa Ginoo muna pag-abot sa mao nga mga pagsulay, pag-abot sa baha na banlas o nahanaw. Pero kadtong nagasunod yun unsa ang gisulti sa Ginoo, nagpabilin siyang grounded sa kamatuoran, nagpabilin siya nga naandam alang sa katapusan. Yeah. Ang paglahutay mangud sa akong nasabdan mura ni siya og package bitaw nga holistic isa nga package ba, no? Dili lang kay usa lang ka aspeto mga kaigsunan, no? Manalitan mo yung nga sige man kog simba. Naara man kog simbahan. Well, moingon ko nimo nga kana siya nga punto ato nang tagaan bali og kredito nga okay na siya nga punto. Pero wala na mag-agad nga kutob ra ka dinha, no? It's a collective mga kaigsunan nga package nga ang tanan nga aspeto sa pagkakristohanon like pagkamatinumanon, pagkamasinulundon, unya total dependence upon ni Ginoong Hesukristo, naa gyud na kabahin na sa gitawag pulong nga lahutay, no? Dili na kay independent ni ana nga pulong. Mura ra gud taog nag-apil sa lumba sa dagan mga kaigsunan. Kini manggong ato pagsaka sa langit ang gipanag-ing ani ni Pablo mga igsoon, mura og nagdagan ka og race which in their time was in a form of marathon. Kung moapil ka ganig marathon, kung marathoner ka or dili gyud ka marathoner niya mo kalit lang kag apil diha. Impas ka. Halhalon kag gyud og dinagan bisan pag moingon lang kag 5K lang ang imong apilan. Di na basta-basta. Samot na gyud kun ang paingon sa langit mga kaigsunan katong pinakataas gyud nga lahutay. I tell you, kung wa kay ehersisyo, kung wala kay pagpangandam, wa kay disiplina, ug wa kay gibuhat sa imong kaugalingon nga muabot ka, mutaas sa imong resistensya mga kaigsunan, imposible gyud kayo ang mulahutay sa ingon nga dagan. And the certain disciplines nga atong gikinahanglan rin mga kaigsunan, simple ra gyud kayo. While we prepare others for heaven, we are likewise preparing ourselves toward the same direction mga kaigsunan. So ang akong buti pasabot, ang atong paggamit sa atong mga talento aron mapanalanginan ng uban, makahibalo sila sa ebanghelyo, madasig sila gumikan sa imong influensya, sa diha nga nadasig sila, wa kakabantay nga mas labi na hinuon di ay ka nga nadasig. And that is one of the best ways to get ready for heaven mga igsoon, labi na gyud niining katapusan nga panahon. Okay, Pastor Hes, Pastor Dan, halipay kayo ba katong punto ni Pastor ning word nga lahutay package na siya. Ginganlan niya tong tanan didto nga sa ato pa kaning ato bitawng batasan sa worship, ato ang ginahimo sa pagsimba sa matag Sabado, tanang mga activity mo na balik ko sa mission statement sa iglesia. Aron maandam nato ang mga tawo sa langit, apilta ato silang higugmaon, tudluan og
bansayon alang sa pag-apil sa bulaton kay kung ang tao bitaw aktibo sa buhat, di gina siya makitag sayop. Ako nakita sa atong iglesia karon kaning sige lang bitaw ga idol bitaw siya, wala mag-apil-apil, wala mag-involve. Ang makita niya sayop ra gyud. Muna utruhon nako mga kapaglaom, mga atong makigsuunan, importante gyud kita manginlabot sa bulaton. Kay di galita manginlabot, magsige lang kitag panghilabot. Unya mo nay plano sa yawa, malangay ang ato ang pag-abot sa dag-anan. Yeah, that's right. Salamat kayo, Pastor Rudy, sa imong punto. Na atong tanaw ning usas mga dako kayo mga pulong nga gihisgutan sa atong lesson karon nga week mga kaigsunan. Kining sa English term nga gitawag og abomination of desolation. Usa kini kalingwahe nga gi-quote ni Jesus gikan sa Old Testament, particularly kang Daniel mga kaigsunan. Nakahisgot si Daniel nining abomination of the desolation. Gani nahisgutan sa dinha sa Deuteronomio kapitulo 27 ug Leviticus kapitulo 18 nga naghisgot og may kalambigitan mga kaigsunan sa immoral practices. And translating it on the spiritual side, aduna kini dako nga spirituhanon nga kahulugan mga kaigsunan samtang gidala kini nga aspeto sa pagtuon ni Ginoong Hesus sa ihang diskurso. Atong ihatag ni Pastor Dan ang iyahang pagtuhog sa mga punto ni ining bahina. Actually, gi-research nako ning pulong, duha ka pulong mga kaigsunan, no? Kining abomination, kining desolation. Lisod kayo siya ibalhin sa atong sinultian. Pero ang King James Version nga mao'y akong gibasa, naghatag na to og inon ta hulagway nga pwede na to ning ang duha ka pulong atong malaglagon nga pasipala. Now unsa may importante ani mga kaigsunan nganong gihisgutan man ni Kristo. Actually bugat ang paghisgot ni Kristo ani kay naa gani open and close parenthesis na sa tong Biblia nga niingon nga pasabton ang nagbasa. Sa to ba paghisgot ni Kristo ni ini mga kaigsunan, pag ingon nga pasabton ang nagbasa, buti pasabot nga dili ni siya literal, no? Kay usa sa mga teknik aning paghubad sa tagna mao nga una atong i-consider ang tagna nga literal. Kung dili siya makayag literal, buti pasabot symbolic siya. Yeah. So the first general rule, no, in trying to decode prophecy is to treat that prophecy as literal, no, unless proven symbolic. Now, ngano nga ato ni siyang tanawon makaison nga symbolic tungod kay dunay gihisgutan dinhi ni Kristo nga adunay tawo, no? Dunay tawo ba nga iyang gimensyon. Now, kung atong ibalik nga to sa libro ni Daniel makaisunan, although taas-taas ang istorya ani, pero gusto kong mo angkor sa Daniel kapitulo 2, no? Nga ang Daniel 2 naghisgot nag upat ka mga gingharian. Kamo nga mga estudyante sa Biblia na hibalo ni ana, ang unang gingharian mao ang Babylonia, Medo-Persia, Grisya ug ang gingharian sa Roma. Kini siya makaigsunan kun imong tan-aw ng history, gipruibahan sa history kay kita ingon nga mga Kristohanon nga Adventista, ang atong school of thought nga gisundan aning prophecy kining gitawag nga historical view or historicist view. But ipasabot nga ang mga tagna naglatay siya sa gitawag historical timeline, no? Walay naitagna nga nahitabo sa una, naitagna nga mahitabo sa tong kapanahonan ug mahitabo sa future. Kung imong tan-awon ang tagna sa Daniel 2 makaigsunan, imo ning sumpayon ngadto sa Daniel 7, no? Daniel 2 actually mao na siya ang political activity nining upat ka mga gingharian. Kung mobalhin ka sa Daniel 7, mao na siya ang gitawag ecclesiastical activity nining makaigsunan, political o ecclesiastical. Ang ikaupat ka gingharian, no? Dunay duha ka description sa atong leksyon nga dili unta ko gusto nga hinganlan ni siya pero naama gini siya sa history. Ang empire, mga imperyo mga kaigsuunan o mga higala sa Roma, doon na po'y duha ka phase ani. Duha ka ingnon ta hunta, no? Phase 1 gitawag ni siya og pagan Rome og ang phase 2 gitawag ni siya og papal Rome, no? Akong tagaan na tog minor nga mga terminologies. Siguro moingon ko nga ang first political Rome og ang second phase gitawag siya og ecclesiastical Rome. Now, kung imong tanawon mga kaigsuunan ang mga tutan ni Pastor Hes
nga naghisgot aning gitawag sa English og abomination of desolation. Buti pasabot malaglagon nga pasipala nagsugod ni sa gitawag political room. Nagsugod dito actually ang pasipala. By the way, kung imong tanawon mga kaigsuunan, pagsugod kanang naa sa Daniel kapitulo 7, no? Usara na ka mananap. Maura nang mananap pa, pero ang maong mananap na ay mga sungay nga naipo ug na ay hingguho nga usa ka gitawag puli nga sungay nga gitawag sa atong theology og little horn. Gitawag sa Biblia actually og gamay nga sungay. Maura nga mananap, ang sungay nagsimbolo na og mga kingdom o mga pagbulutan. So buti pasabot mga kaisunan nga the same empire pero naa siya second phase sa iyang function, and that is the ecclesiastical function. Unsa may nahitabo, gisugdan sa first phase nga mao ang political room nga dunay mga kausaban sa balaod. Gisgutan na miaging simana na itong eleksyon. Giusab ang panahon, naay gisgutan. Hangtod nga niabot sa iyang second phase nga ang maong kausaban nahimo na gyud nga 100% ang iyahang gitawag nga ug ang nahitabo dinha makaisunan kon imong tan-awon na anay pinakangilngig dinha nga pagpresentar sa kaugalingon nga aduna nay pagpuli or usurpation sa usa ka function nga adunay pagpuli, no? Dunay word dinha nga na ay gitawag vicar of the Son of God. So pa nga giilisa na ang sa anak sa Dios nga kini nga function mao ang diha sa kaluwasan. So muni nga nahitabo makaisunan nga dunay gitawag malaglagon nga pasipala. Kung mudagan ka sa sinulat ni San Pablo sa ikaduhang Tesalonika, dunay tawo dinha nga mosulod nga to sa templo ug unya iyahang ang kunon ang function sa pagka-Dios. Kung mangutana mo mga higala og nahitabo na ba ni, the answer is yes. The answer is yes. And this is one of the classical signs of the coming of Jesus Christ. Yeah. Salamat kayo, Pastor Dan, sa ugdang kayo nga explanation. Actually, nahisgutan na nato ni milabayng duha ka mga leksyon nato Duha mga ka kaigsunan. mga semana, Apil dinhi ang issue sa sanctuary o kining pag-usab sa balaod. Kinig gyud nga mga issues mga kaigsunan nga gipuli karon nga pamaagi sa pagluwas sa tao is actually what Jesus is talking about. In fact, nagpasidaan gyud sa mga kaigsunan niining abomination of desolation. Nga dinhi gihatakan ang balaanon nga responsibilidad og function ni Ginoong Hesus ingon nga manluluwas. Ug ang pamaagi sab sa kaluwasan sa tao mga kaigsunan, nahimo na siyang pinagi sa iyang kaugalingong binuhatan og sa iyahang ikabayad kung baga mapalit na nimo ang kaluwasan karon, whereas sa time og sa panggobyerno ni Jesus mga kaigsunan gihatag niya nga libre alang sa tanan. Og sa dili pa di ko makalimot pastor no, Pastor Rodi. Panahon ni Jesus Christ, naato si partial fulfillment no, because at AD 70 makaisunan, the political Rome invaded Jerusalem. Og mauna siya makaisunan ang gitawag nga landong nga in the last days, og bisan pa sa tong kapanahonan, ang ecclesiastical nga phase no sa maong nga gingharian mo invade pud siya ngadto sa Dios nga mga pamaagi og sa libro sa Daniel nagisgot na og sanctuaryo. Buti pasabot nga being an entity now which is by nature nahimo na siya nga ecclesiastical, gisulod niya ang sistema nga gihatag sa Dios nga ang salvation pinaagi lang gyud ni Ginoong Hesukristo sa usa ka klase sa porma sa tanyag sa kaluwasan. Amen. Mo niya nakanindot gyud Pastor Dano, Pastor Hisbon nga at least kita karon nga gitagaan ini atong leksyon bisan to balik-balik nato ni siya nga pagtuon importante gyud nga ato gini siya hatagan og insakto gyud nga pagpamalandong kay ang tuyo gyud sa Ginoo dili ta masalaag ani nga mga klase sa mga panghitabo nga ato na gining nasaksihan kaniadto atong gibasa sa history unya karon sa atong kapanahunan ato gyud nakita nga ang tanan nga nahitabo kaniadto hangtod karon importante gyud alang sa pagpangandam nato niining umalabot nga katapusan gyud nga maong pagbalik sa Ginoo. Okay. Actually, Pastor, no, ang pinaka-short ani nga sentences, duha lang. Ang Dios nag-offer kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Ang iyahang kanang gitawag usurper nag-offer kaluwasan pinaagi sa buhat. Kana lang no kung masipyat ta ana
kailad ta. Oh, yeah, Oh, that's kung right. sa panahon nga masipyat o nasa laag. Oh. Napantay kita Okay, mo gani mga galamiton sa kaaway mga kaigsunan aron malinglang yang katawan. Mura kato na na-cover quite good enough mga kaigsunan ang first part sa atong pagtuon kaning sa mga tilibad-on sa iyahang pagpadayag. Sa ikaduha nga bahin mga kaigsunan, kining chapter 25 is actually talking of how as Christians we are going to live in anticipation of His second coming. So tanaw na to ang mga duha ka dagko nga mga panghitabo nining ikaduha nga chapter mga kaigsunan. Una niini ang napulo ka mga babaeng ulay nga nagpaabot sa ila sa pamanhonon, no? Mga bridesmaids were actually waiting for the bridegroom nga moabot, pero we know the rest of the story. Atong ihatag ni Pastor Dan ang detalye niini mga kaigsunan ug ang implication. By the way, ato nang walaon ang atong hunahuna makaisuran atong niagi na to nga ko no, discussion na dili ta maghisgot og abomination, dissolution, maghisgot ta kung unsa may karakter sa mga Kristohanon anang panahona ug sa katapusan. Dunay sambingay makaisuran naghihatag ni Kristo kining sambingay sa napulo ka mga dalaga nga ulay. 5 niini manggialamon, 5 niini giingon sa Biblia nga dili manggialamon no. Sa sakit nga pagkasulti gitawag sila mga buang-buang. Actually kining mga buang-buang dili ni mga pagano, pastor, no? Puros lagi hapon ni mga Kristohano no. Gitawag sila buang-buang tungod kay ang paagi sa ilang pagpangandam lahi kay sa pagpangandam niining mga buutan. Well, kung imong tan-awon din na ang flow sa istorya, dunay mga panahon nga naay mga similarities sa ilahang mga practices aning duha ka klase sa mga Kristohanon. By the way, dunay usa nila ka trademark. Parehas ni sila nagpaabot sa pamanhonon. Buti pasabot kung maghiskot nga nagpaabot sa pamanhonon, matawag na to sila nga Adventist, no? Sa pulong nga nagpaabot. Ang usa ka grupo ni ini gitawag sila mga manggialamon mga kaisunan. By the way, ari sa ta sa similarities, no? Pareha sila nagpaabot, number 1. Pareha sila dunay mga lamparahan, number 2. Okay. Pareha sila nagsulob og mga maputi nga biste. Parehas ni sila mga ulay. Ang diferensya mao, ang mga wise naa sila lamparahan plus naa sila extra nga lana. Okay. Ang nakabuang aning 5 ka buok o katunga sa maong mga babae sa sambingay mao, naa sila lamparahan makaisunan pero wa sila extra nga lana. Kung imong tan-awon ang daggan sa istorya, dugangan kini sa akong mga kauban sa panel, ang lana makaisunan importante kayo kay nagrepresent na siya ni ana nga sambingay sa balaang espiritu. Amen. Yeah. So, Pastor Rudy, ako ihatag nimo ang additional nga point diha. Okay, kanang napulo ka mga babaeng ulay, pulos na sila gapaabot sing una ni Pastor Dan ganina na sila similarity pero ang usa lang gyud nga wala adtong 5, gingan lang siya buang-buang kay wala siya extra nga lana simbolo sa balang espiritu. In other words, gasaligri siya sa kahibalo nga wa na siya mo dig out pa og dugang nga importante gid niya masabtan if in case ang pamanhunon malangan ang iyang suga dili mapalong kay naa man siya lana dugang nga kamatuoran nga iyang nakita o iyang nabatnan sa dugang niyang pagtuon og paghimon ini Yeah, what's very alarming actually mga kaigsunan sa ato ang nining pasumbingay is niabot ang ilang gipaabot sa panahon nga wa nay nagpaabot. Mao na ngilngig kayo. Mao na ang kulba kayo karon atong sukdanan ra bagyod sa sa kadasigon kana lang yung hangtod nga moabot ang dako kayong mga tilimadon ng atong pinaka ultimate climax. Unya naa ba sa ato ang kapunungan daghan kayo kaniadto nga og di pagani mahitabo ni mong gihulat. Wa na undang na ta kay kapoy na kayo. So mga kaigsunan, this is a big warning. Nga bisan unsay mahitabo, let us always make sure that we have the Holy Spirit in our lives. Now, ato ta sa ikaduhang bahin mga igsoon sa ato ang gitun-an karon nga lesson, and this is how we are going to use our talents in anticipation of His second coming. Atong ihatag ni Pastor Jimenez. Okay, ang dugang din ha mga kaigsuonan no sa atong leksyon, dunay tulo ka mga kanini ang sulugoon nga gibinlan sa agalon og mga talanton. Ang usa 5, ang usa 2, ang usa 1. Pulo sila dunay kanini ang galamiton
pero dili parehas tungod kay depende manggod sa ilaha nga abilidad, sa ilang katakos. Ang nakaayo adtong 5 kaiyahang gigamit. So mao na ang giingon diha ni Mrs. White, talent used, talent multiplied. So iya man gigamit, so kana na dugangan mao gay punto ang duha. Apan ang nakapurki adtong isara ka buok talento nga gibilin siya gihatag sa iya, wala niya gamita sa kahadlok niya nga mawala iyang gilubong busa pag-abot sa pamanhunon. In other words, pag-abot ni Ginoong Hesus unsa niya tabo sa iya, gikuha sa iya og siya mismo wala maka ambit o makasulod didto sa kamayaan siya nga galon. Busa ang punto dinhi sa ako na atong leksyon nga importante gyud, wala magdepende pilay imong nadawat, apan unsa ang gipiyal nimo gamita alang sa paghimaya sa Ginoo, pagbuhat sa imong bulaton, ang Ginoo magpanalangin ni anang gamay ng imong nabatnan nga imong gigamit alang diha kaniya. Okay, Pastor Dan, any parting word ba any Sa mao gyapon nga pagkaagi makaisunan, kitang tanan nakadawat niya nga talento, no. Walay usa nato nga walay talento. Ang ato lang ato nang ipakatag atong gamiton kay mobalik ta dito sa Mateo 24:15 o 14 nga kining pagwalay sa mayong balita, mao gini siya ang usa sa mga dagko nga ingredients alang sa pagtapos niining atong kalibutan. Yeah. Daghang kay salamat. I hope mga kaigsunan nakuha na to ang connection dinhi karon. Matthew 24 and Matthew 25 are two very related chapters in scriptures. Naghisgot dinhi si Ginoong Hesus ug iyang mga tinun-an, gidiskurso niya ang mga tilimad-on sa iyang pagbalik. And the following chapter, Jesus tells about two stories, mga real nga mga panghitabo sa ilang panahon mga kaigsunan. Pero atong timanan, while the 10 virgins talks about the anticipation of the Messiah who was coming, in this case as the bridegroom, niining sa mga talento mga kaigsunan, it's not only about the dispensing of talents nga atong madawat o nga atong paggamit niini ug unsaon nato pagbalik sa Ginoo ang himaya sa tanan nga iyang gipiyal nato nga mga kahibalo, skills and many other talents mga kaigsunan, kundili we are to do these responsibilities in anticipation inig abot sa panahon nga ang agalon nga nagbilin nato niining mga butanga, mga gipiyal niya sa ato is coming again. Kung unsa ang atong kinaiyaw nga kaigsunan sa butang nga gipiyal sa Ginoo nato karon will spell out directly kung unsa ang atong pagkaandam niining katapusan sa panahon. Inigabot niya sa panahon mga kaigsunan, i-welcome ta ni Ginoong Hesus ug ingnon ta niya, panunda ninyo ang kalipay nga gikan sa akong amahan. Well done, thou good and faithful servant. So daghang kayong salamat mga kaigsunan ug mga higala nga nagsunod. Dinhi natapos ang atong episode niining atong tulumanon takna sa pagtuon. Sa dili pa nato ni pagatakupan pinaagi sa pagampo ni Pastor Jimenez, isa kahalad sa awit mga igsoon. Because he rose in light to triumph from the grave, I put my trust in him.
salamat kay Ginoo kay gayunan nga imong gihatag. Nagahimo kami niining takna sa pagtuon, pagpamalandong sa mga balaanon nga mga butang nga imong gihatag kanamo ang leksyon ini nga semana nga nagatuon kami sa Matthew 24 ngadto sa 25 nga kaming tanan Ginoong Dios magapadayon kay mao lamang kani ang timailhan unya sa among paglahutay mahimo namo nga amo kanunay mabatnan ang balaang espiritu aron sa dakong adlaw si Jesus magabalik na. Kaming tanan nga nagapaminaw, nagatuon o nagapaabot kanimo, madungog namo sa imong mga ngabil, maayong pagkabuhat kasaligan nga mga ulipon. Sa gagmayng butang kasaligan kamong tanan, ang dagkong mga panalangin akong ipiyal kaninyo, unya kani nga pulong, sulod kamo nga ri ambit kay mayaan sa imong agalon. Dalaygo ng imong ngalan, amo kaning gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen.